Wala pa may executive order nga ipagawas ang Mandaue City apan matod sa Pangho sa Emergency Operation Center nga sagupon nila ang Resolution Number 101 sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kon IATF nga nagatangtang na sa Travel Authority og swab test isip rekisito sa pagbiyahe sa mga domestic tourists. Si Nico Sirino sa report. Karong gabi o kahaugma pa ipagawas sa dakbayan sa Mandaue ang bagong executive order nga tukma sa IATF Resolution Number 101. Mato ni Attorney August Lizer Malate Pangu sa Emergency Operation Center nga dili man usa ka tourist destination ang Mandaue apan makaayo kini sa ekonomiya sa Sugbo sa kinatibukan. As long as they come into Mandaue City, mao na akong giingon nga they will have to expect na kung unsang isyuan sa IATF, mao na mosunod. Apan giangko ni Malate nga posible usab nga dili mutug-an ang mga domestic tourists nga ang dakbayan sa Sugbo maoy dapit nga ilang bisitahon tungod kay mangita gihapon kini og resulta sa swab test. Midugang si Malate nga mamahimong ang ipabook nga puy-an sa usa ka lokal nga turista ang dapit nga wala mangita og swab test result apan ang tuyo di ay niini ang pagbisita sa mga tourist spots sa dakbayan sa Sugbo. Nya since dili man namo makontrol, di masad na namo necessarily ma-monitor, mao na diha ang challenge nga atong makita. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.